Puanan aron sa pagsimba o pagdayon kanimo ug ilang ginagod sa pagpakaon sa among espirituhan. Lord, among gitinguha ngayon na mapuno gyud bisig mong pulong kay dili pagiha makasugol kami sa bisan unsay ipana ni Satanas sa among kinabuhi. Tugod ti amahan nga yung pulong karon mao gyud maghari sa among hunahuna ug kasing-kasing ug walay buhat sa demonyo nga mupakdang niini. Silyuhi ang mga pulong among nadungog o Diyos. O gamitay mga lagad, o ang imuhang pulong karon o kini ang amuagin ng pagkaw. Kinitanan ang isalig, pasidunggan ka. In Jesus Christ we pray. Amen. Ayaw ipuna ang daan o pag-o. So, muli ang title sa ato ang minsay karon. Sa Matthew chapter 9 verse 14 to 17. No? Dili bagay ang bago ug daan kung imuhang pagaipunon. Muna nga sa ato ang topic karon, maghisgot kini sa atong ginabuhi kaniadto ug karon nga nabago na ta. Ug naghisgot pud ni sa mga pagtulun-an sa atong mga tigulangan nga atong mga nasunod sa una ug sa karon nga nagsunod na ta sa Ginoo. Ya dili pwedeng ipunon ang pagtulun-an nga atong nasunod sa una sa pagtulun-an ni Kristo karon. So maning ayaw ipuna ang daan o ang bago kay dili maayo ang resulta niini. Magsugod ta sa verse 14. Unya ngadto ang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana nganong kamiraman ug ang mga Parisiyo ang nagpuasa kanunay apan ang imong mga tinun-an wala. Atong background, si Juan nga magbubunyag dili ni siya usa sa mga tinun-an ni Hesus. Kay basi ma-misinterpret na to. Si John the Baptist dili ni siya usa sa mga disipulo ni Hesus. Dunay John nga gisgutan nga disipulo ko ni Jesus nga gitawag si John the Beloved. Dili na si John the Baptist. Kay si John the Baptist, mas una siyang natawo ni Jesus Christ. Anak siya ni Elizabeth. So mas una na siyang natawo kay Jesus. Ug siya ang gitagna ni Propeta Isaiah nga mag-andam sa dalan nga muanhi ang manluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Siya ang prepare sa way nga naigisgutan dito nga dunay dalan nga lubak-lubakon na iyahang patakon aron magyan sa Ginoo. So, dili ni John nga apostol o disciple ni Jesus, kundi dili John the Baptist. Unya karon si John the Baptist naapod siya mga tinun-an. Si Jesus naapod siya mga tinun-an. Dinhi sa mga istorya ang mga tinun-an ni John the Baptist ning adto dito kang Hesus og nangutana nganong kamiraman ngano kunong sila kani nga pangutana igsoon pangutana ni nga adunay pagtandi sa uban kay ang mga tinun-an ni Juan nabatasan nila nga magpuasa kauban sa mga tinun-an sa Parisiyo. So, kaning tinun-an ni Juan na natakdan sila sa mga tinun-an sa Parisiyo may tungod sa seremonya sa pagpuasa o ritual sa pagpuasa. Doon na sila yung mga ritual sa pagpuasa nga sa usa ka semana magpuasa sila kaduha. Muni ang ritual sa mga Parisiyo nga magpuasa sila kaduha sa usa ka semana. So, kani mga tinun-an ni Juan, natakdan sila. Na-mix ba ang ilahang pagtulun-an nga nasalon? Gitudluan ko silang John the Baptist, may tungod sa paghari sa Dios. Kunya, nisubay pud sila sa mga pagpuasa sa mga Parisiyo. So karon ang pangutana, nganong kamera? No, pangutana nga dunay pagtandi sa uban. Di ba, usahay na amang putaan kada kita mangutana ta, kunya atong pangutana, murag atandi ta sa uban. Sa may example ini, kada bitaw mo yung tanga,
Nganong kami ramay nagsimba o Miyerkules? Nganong sila dili tigsimbahan? O baka kapangutana anak sila? Posible nga nakapangutana ka anak, wala kang kabalo. Posible nga na ilang kapangutana anak dinhi. Nganong jutay ramig Miyerkules? Nganong ang uban aras balay? Ang uban pod, nganong ako ragoy tig ikapuluan? Nganong sila dili mohatag? Ang uban, nganong ako ragoy magbasahan o Biblia sa among balay? Nganong silang papa, ate, mama, kuya wala nagbasahan? Nganong ako ra? O ba ta kaagya na? Or nakaagita? Nga kanang ni-question ka ba? Nganong ako may silbing murag nangusog? Nga sila ang tauna man silang nangalagad. Nga murag nahinay man sila. Kasulay ka na nga pangutana? Or nakapangutana ba ka nga nganong nainani ko ron? O nganong inanak mo sila? Or nakapangutana ba ka nga nganong inani gud among pagpuyo? Nganong dili inanak mo sila sa among pagpuyo? Nganong kami ray nakasinati ini? Nganong sila wala makasinati ini sitwasyon na? Daghan ta mga pangutana sa itong kinabuhi. Now, kani nga pangutana ni nga nagdala og kabugat sa ilang gibuhat. Kana bang pangutana nga murag nabugatan ka sa imong gibuhat? Ang mga tinun-an ni John, dugay na silang magpuasahan. Pero murag nabugatan sila ba? Nga pagtanaw nila sa mga tinun-an ni Jesus, wa man lagi na nagpuasa. Og bas nakita nila ang mga tinun-an ni Jesus nga gaana gud lang ilang kinabuhi. Magpuyog-puyog ra ni Jesus, gaana oy walay puasa. Samantalang kita kaduha sa kasimana, kapuya. Di ta kakaon kay magpuasa. So pangutana ni nga nabugatan sila sa ilang gibuhat. Now sa atong kinabuhi Christian, doon na ba kay pangutana sa imong kaugalingon nga tungod kay nabugatan ka sa imong pag-alagad sa Dios? Or nakapangutana ba ka karon sa imong pag-alagad nga ngano man kami nabugatan inig ayo samantalang sila wala lagi gahimo ini? Or nakapangutana ba tanganong kami mo'y gipili ni pastor nga mahimong tudluan sa pulong sa Dios, ang uban wala lagi? Nganong kami magpuasa? Nganong kami nahimong Peter leader? Nganong wala sila? Now, muni ang senaryo sa tinun-an ni John. Ni-question sila tungod kay may kabugat na diay sila sa ilang kinabuhi. Ang tao daig mo question diay ang tao sa dihang doon na nagkabukaton nga niabot sa iyang kinabuhi. Sa una pa siyang Kristohano, nindot kaayo walay pangutana. Pero tinindutan yung pag-alagad walay pangutana. Pero sa dihang nabukatan na siya sa pag-alagad, kaya doon naman yung mga kabukaton, yun si Jesus, Matthew 16:24, kinahangla ang musunod ka na ako, ilimod yung kaugalingon o bupasan sa iyang cross. Doon naman kita yung mga pasanon, kada adlaw, din doon ay mga Christian na nabukatan silang napasan. And then mo pangutana sila. Kani nga pangutana nga naakay nabugatan. Mauni ang pangutana ni Marta ngadto kang Jesus. Sa Luke chapter 10 verse 14, miingon si Marta kang Jesus. Nangutana si Marta kang Jesus. Niingon si Marta kang Jesus, Ginoo, dili ka ba manungbalin nga sa tanang buluhaton sa balay ako man lamay gipasagdan sa akong igsoon nga si Maria? Muna'y pangutana ni Marta nga, nabugatan di ay siya. Niyon siya, sultihin ang akong igsoon Ginoo, nga mutabang sa buluhaton sa panimalay. Diba, usay makasinati ko sa atong panimalay, ani nga pangutana? Nga naman gud pa nga ako man, si ate walay buhat. Kasulay ba ka na ng pangutana? Nga na ako may siging sugoon. Si kuya wala buhat. Si kuya natulog ra. Si ate natulog ra. Nganong ako? Pangutana na siya, ngabot pasabot na bugatan ka sa imong gitrabaho. Now, Christian, sagad ba ni nga naitabo sa itong kinabuhi?
nga naa kay gitrabaho ba sa inyo ang panimalay o asa ka ng trabaho, andi na mutanak ka nganong ikaw o nganong sila wala gabuhat. So ayaw siya ipuna. Kana kita mangutana ta, ayaw siya ipuna nga murag nangutana ta para ang tao mo pareho sila sa imong gibuhat. Kaya dunay pangutana nga gusto ka nga kanang tawhana mapareho nimo. Pasana mo yung ka nga nganong ako may gabuhat sila wala man lagi. Kanang ang gusto nimo ana nga pangutana nga sila mubuhat. So ang pagpangutana igsoon dili maayo ang pangutana nga ni pangutana na siya nga mo yung ka nga nganong sila wala ang nganong ako nagbuhat ini. No, mo ni ang pangutana sa tinun-an ni John o dili ni siya maayo nga pangutana. Kay gusto nilang i-mix ang pagtulunan. Now, kani nga pangutana ni nga nagsulti kung kinsa sila. Mo ni nga pangutana nga nagsulti pod kung kinsa sila. Nangutana tod sila ni Jesus. Apan ang ilang pangutana nagsulti ni kung kinsa sila. Sa inyo hang bulo balanse kani pangutana kinsa man sila ini. Sila usa sa mga tinun-an nga kwintador. Nganong makayunta nga kwintador. Kusog silang mo kwinta sa uban nga wala ga trabaho. Samtang sila gahimo. Na kay gahimo man sila kuasa. Unya ang uban wala o di gikwinta na nila sila lagi wala. Kami nagbuhat ti og ang mga tinun-an sa Pariseo. Muni ang pangutana nga nagtugan kung kinsa sila. Kinsa na sila? Mga kwintador nga mga disipulo. Usahay na ba ako kunin na ito? Tinun-an nga mga kwintador. Sulay ba ta pangwinta? Amen? Kanang nangalagad kang nakasulay kag pangwinta, kwintador na ang tawag. Tinun-an nga kwintador. Si mama. Ano kung wala ka? Gagwa na naman. Ako ka. Gihimo lagi mi. Si papa. Grabe, ano? Si ate. May gulaman ka di ate, kay gahimo ka. Kani mga kwintador nga mga tinun-an. O kani sila nagpasagot nga giila nila ilang kaugalingon nga maayo ikumpara sa uban. Naabagdani nga karakter. Kanang ilho nato nga atong kaugalingon maayo na ikumpara sa uban nga mga kauban ko nato nga magtotoo. Kung nakasinati kay ini, wala kay kalainan og ako sa mga tinun-an ni John. Nga nag-ila silang kaugalingon nga maayo ikumpara sa uban. Kay kanang pagpangutanan nila nga nganong wala yung mga tinun-an, ilang gisuginlan si Jesus nga sila naghimo di ay anang maayo. Nanugilon sila mga buhat nga maayo ang pagpuasa. O di ba? Ilang gituboy ang ilang kaugalingon nga nakabuhat sila og maayo. Samantalang ang mga tinun-an ni Jesus wala. Nga namang pod sagad ang Christian ini. Nga siguro ka ni sulti apan mo una-una maayo gyud ka ikumpara sa tapan nimo, ikumpara sa imong isuon, ikumpara sa kinsa pa nakapalibot ningo mga totoo. Kana bang nag-ila na gyud kasi mo galingan na ako mo'y hawad. Maayo ko. Sala sila ubos ra kay nanako. Dili siya maayo nga pagkatinunan. No? Karon nganong kameraman? No? Kanang pulong nga nganong kameraman? Dako kayo, lalong kayo ang mapagtulunan. Kay daghang mga Christian nga nagpangutana ini sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Nganong kami ramay nang alagad? Lord, dugay na lagi kong nagampo. Nganong ako ra man gyud gihapon ang nag-alagad, ako pamilya wa ako man gyud lagi. Kadugay na nako nagampo, akong mapamilya giluhod-luhuran ako pila nakapasong luha. Wa pa man gyud lagi. Nganong ako man gyud pagyud ang nangalagad? Nabataan nga pangutana? Naa.
For sure na tanang akong tanan. Kay dili man gud ta kahulat sa timing sa Ginoo. O mas apurahon nato ang Ginoo. No? Dili man ta pareho sa Ginoo ang timing. Ang tao, haras kayo ang tao apan wala sa timing. Kumanday ka ng haras kayo. Ug sa basket pa na kusog kayo, dalagan yung todo. Apan kutasan na yun kaya wala sa timing. No? Kita usahay wala ta sa timing sa atong pagpangayo sa Ginoo. Purahon nato ang Ginoo. No? Pagpuasa ang ilahang senaryo nga diskutan. No? Ang pagpuasa mo niya pagbugto sa mga gapos sa mga kasalanan. Apan ang mga tinun-an ni John o ang mga tinun-an sa mga Parisi wa pa nabugto ang ilahang gapos. Bisan kaduha sa kasimana kaduha sila nagpuasa pero wa ay nabugto nila nga mga gapos kasalanan. Unsa may mga kasalanan nila? Kana kusog kayo mamantay. Diba sala na? Kusog kayo mamantay. Nabantayan dahil nila mga tinunan, wa malagyan nagpuasa. Kusog kayong masina. Pagkabantay nila si Jesus, maayo kayong mamulong, at tuon dahil nila kay manihid o unsa gyud maayo ka sa gigikan nakakuha si Jesus anang mga kaalam. No? Kusog kayo silang masina. So karon ang tubag ni Jesus, at tutas tubag ni Jesus. Morning niyo si Jesus, ang tubag niya, 15, si Jesus may tubag, naghuna-huna ba diay kamo, nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanunon uban pa, kanila, dili gayon. Apan moabot ang panahon, nga ang pamanunon kuhaon gikan kanila, o pagpuasa na unya na sila. So ang tubag ni Jesus, sa mga tinuna ni John, niyon siya, naghuna-huna bray ka mga magsubo. Kay ang pagpuasa igsoon, naadiha ang pagsubo. Magpuasa ang mga Israelite sa una, tungod kay nagsubo sila. Sa panahon ni Queen Esther, nagpuasa sila, kay nagsubo sila kay ang tibuok mga Hudiyo gibaharan ni Haman nga pamatyon. So ang pagpuasa sa una, pagsubo. Ang siyudad sa Ninibe nga gipaadtuan ni Prophet Jonah na nagpuasa sila kay nagsubo sila nga kung mahitabo unya 40 ka adlaw sa pagwali ni Jonah malaglag ang Ninibe. So ang pagpuasa usa ka pagsubo. So ninyo si Jesus magsubo ba di ay ang mga kanang laki, kauban sa lakinan nga naa ang pamanunon. So, bot sa bot nga groomsmen, mga kauban sa lalaki nga part sa kasal, sa dili ko na may tabong magsubo sila. Kay kauban pa nila ang pamanunon. Na ato ta nganong dili may tabo nga magsubo. Doon na sila kultura igsoon sa may tungod sa kasal sa unang panahon. Nga lahi sa atong kultura. Now, muni. Ang kultura sa mga Israelita, sa dihang dili pakaslod ang babae o lalaki, ang ginikanan mo'y muhikay sa ilang mga papilis. Sa Israelite na culture na isa igsoon, nga ang mga ginikanan, murag silbi mo'y mubuya sa ilang mga anak, nga mo'y pangasaw anak. So ang mga anak, dili sila kabalibad kung kinsa ang itudlo sa ilang amahan. Na wala man na sa atuas Pilipinas, murag sa Korea na nga ibuya ka kung kinsa imong asawa, kinsa imong bana. So, sa unang higayon, ang ginikanan sa lalaki o ginikanan sa bahay mag-abot sa kultura sa mga Israel. Mag-abot sila. Unya paaboton po tong babae o lalaki. Moto'y una nilang higayon nga mag-abot sila pero wa sila nagkauyab. Dili uso sa una sa kultura sa mga Israel ng uyab-uyab. Date so minyo. Sa tuwa kay mahanyo pamanday. Og sugton ko ni Muray.
Pakas lang pikasta ng simbahan. Manyo pamanta. Sige daw. Mao po na akong ganahan. Sa una, kultura nila, wa nay uyab-uyab pa. Ganun karon mag-uyab-uyab pa kay magpili man aning naon. Itsura. Magpili man. Di ko muyab man ang bayana. Naman, ito. Di ko musugod anang lakiya. Ano man, tapulan. Mubog ilong. Sa una, wa sila pili. Ang ilang ginikanan mo yung kapili. Then abuton sila, pag abot nila igsoon, doon na sila gitawag og sa atuwa karon pamalay. Kanya, una nilang higayon pa, wag sila nagkauyab. Bali, siguro kay mong tanaw, nagdaka nga sitwasyon, nga nag-abot ang laki o bay, siguro, wag ginubay unday, undang tanawan na igod. Tinanaway gini sakto. Mo din niya akong asawa. Okay. Kitas mo na ilong. Yung butong sa, mo po niya akong mabana. Mo po ganay una nilang pag-abot. And then karon, sa una nilang abot, ang babae, muuli sa ilang balay sa ginikanan niya, muuli usap. And then, lugar ang lalaki, mura siya o kanang sa tuwa karon, sa itawag anak, kanang humagpamalay at na ka mo pundo sa balay sa babae. Nangagad. Nangagad. Sa ilahan sa una, muadto man tuod ang lalaki sa balay sa babae, human sa maong pamalay kasabutan, di engage na sila. Aning kayo na, gitawag silang kultura nga, na-engage na sila, minyo na sila, apan dili pa pwede magdulong. Sa ilang kultura. Naminyo na sila, kailang ka nagsabot na, gisayin na ang kontrata, apan dili sila pwede pang magdulong. Ang buhaton sa babae, magpabilin usa sa balay sa iyang ginikanan, kunya ang lalaki, mulakaw. O dili siya madtos balay sa iyang amahan. Asa? Maghimo siya balay. Muna'y kultura nila. Ang lalaki mo biya usa, human pamalay, o niya maghimo siya balay. Either dool ba sa balay sa babae, or either dool ba sa balay dito sa iyang ginikanan yun, sa ilang kawaling yuta. So dito magtukol siya balay. O niya, dili siya magpabalo kung kanusa siya mubalik sa iyahang pangasaunon. Humanon sa tuniyang tukod itong balay nito. Humanon sa tuniya. Iyang iandam ang tanan. Kwarto, o sa mga galamiton, sa pagkaminyo, andam na niya. Dili siya magpabalo sa iyang asawa, inigbalik niya. So surprise ang iyang pagbalik. Mauni ang kumplitong senaryo sa kinabuhi nato o kang Ginoong Jesucristo. Amen? Mauni ang kumplitong senaryo. Pagbalik ni Jesus, surprise! Surprise ang tanan. Amen? Wata kabalog ka sa siya mabalik. Kay kita ang pangasawunon. Si Jesus ang pamanhunon. Ang pamanhunon, siya ang nag-anda mo balay. That's why in John chapter 14 verse 1 and 2, sayaw ka mong kaguloy kabalaka kay sa balay sa kung ama dunay daghang lawak. Siya ang nag-andam ana dito, si Jesus. Amen? Kay duna tay gitawag o bangkiti sa kasal, inigbalik niya. Diba? Bangkiti sa kasal, inigbalik niya. So, dili magpabalo ang pamanhunon nga mubalik sa siyang pangasaunon. And then, masurprise ang iyang pangasaunon, inigbalik. Then, sa seremonyas na sa kasal, muna ilang kultura. Sa seremonyas na sa kasal, naapag na natuwas at atuwa karon na mga ni, nga ang lalaki mag-una og sulod dito sa templo o sa simbahan. Tapos ang babae ulahing musulod. O niya musugat ang lalaki, di ba? Anak na diri. Magtindog lalaki, di magtanaw siya siyang pangasaunon tapos gawas. Pagtanaw niya musulod ng iyang pangasaunon, siya po dili magpabiling magtindog diri, musugat siya. O kuhaon niya ang kamot sa babae gikan sa kamot sa mga ginikanan nga nag-ablasa sa babae. Musugat ang pamanhunon sa pangasaunon. Mag-abot sila sa tunga.
si Jesus, musugatan niya sa kapanganuran. Ang kapanganuran, muna'y silbi abutanan. Dunay gitawag og rapture. Sa gawon, doon na po'y gitawag og pagkabanhaw sa mga buhi o patay. Musugat. No? Muna seremonyas, sugaton, musugat. So inani ang senaryo nga ang kasal nila sa unang panahon, mukalabat o usa ka semana ang celebration. Muna gitawag nila sa ilang kultura o malipayon nga kasaulugan. Malipayon nga kasaulugan. Kay abto nila us ka semana pagsaulog anang gitawag og kasal. So samtang naa pa ang pamanhunon, kauban pas pangasawunon, wala pa siya mahimo og balay. Ang katong mga groomsmen niya, kauban niya, sige yun ang kakaon o dili pwede magpuasa. Nasabtan ba na ito ang senaryo? That's why gitubang ni Jesus nga naghuna-huna baka mo nga magsubo ang malinapit sa kubiras kasal. Samtang ang pamanuban pa kanila, dili gayon. Nga naman, dako kayong celebration, maglipay sila. That's why, wa gyud ka nakabasa nga sa naa pa si Jesus, kauban si matinunan, naa pa kayo nabasahan, nga ayang matinunan nagpuasa. Wala. Kuyog-kuyog silang Jesus, magpakaon 5,000, magpakaon sa 4,000, adtog dagat, adtog buntod, kuyog-kuyog ang matinunan nga naman, celebration eh. Nga kuyog sila sa pamanunon. Walay puasa nga hitabo. Pero ang mindset sa mga tinunan ni John, hala, lain lagi na pagtulunan ninyo. Amo ni pagtulunan nga amo na kutlog ikas mga Pariseo. Puasa gyud ni. Lahi na inyo ha. So na-compare nila ang teaching ni Jesus ug ang teaching sa mga Pariseo. Muna nakapangutana sila. So usa ka dakong celebration, dili pwede nga magpuasa. No kay mato ba silang kultura, pointless daw ang usa ka kasal sa kultura sa mga Israel. Kung ang mga nanambong diha magpuasa, buot masabot, walay bili ba? Ang gihanda sa tagbalay o katong nagkumbira, walay bili ang ilang gihanda kung managpuasa ang nambong nita. Mga akong paday na. So masayang ng ilang gihanda. So pointless ang ilang paghanda kung magpuasa. Muna gitubang ni Jesus. Dili pwede oy. Kauban ako nila. Apa niyo si Jesus panuwa kung maabot ang panahon nga ang pamununon kwaon na diha na sila magpuasa. Babasa niyo sa Book of Acts nga ang mga tinunan diyan na nagpuasa na sila. Sa diyang humanagkayab si Jesus, o di ba? Nasakto ang gisulti ni Jesus. Nga nausa sila nagpuasa nga ni kayab na si Jesus. So nganong mo man ang title nato karon, ayaw ipuna ang daan ng bangko. Now, adto tas laing sambingay ni Jesus. Dili ra kay kana. In verse 16 mo niyan sambingay. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa daang bisti. Kay ang bag-ong panapton mukulo man ug mudako hinuon ang gisik ni ini. Yating induta nga sambingay ni Ginoong Hesukristo. Nagisgod sa bisti nga adunay tapak. Ang daan daw bisti gitapakan, nagtapas o gamay sa bangko, unya, gitapak sa daang bisti ko. Karon, ato sumbaron ni problema. Kung magtapak gani ka og bisti, or ka na bang naakay gisi nga bisti, unya, imuha siyang tapakan, ang pangutanan ako igsoon, asa man ni mo ibutang ang tapak sa gawas o sa sulod. Para nga dili maklaro ang tapak. Kung sa may solusyon ini, ibutang nimo ang tapak sa sulod. Example mo niyan sa nina, naikisi diri. Ana dahil nimo ihaklap ang tapak. Dahil itahion nimo, makita ang kanin, mga tumoy sa bagong gitapak. Ang buhaton, balihon ni sa nina, adtos nuyo itapak, aron dili makita ang mga tumoy sa tapak. Asabtan na to. Muni ang sambingay ni Jesus. Nga naman, dili pwedeng ipunon ang bangko ug ang daan. Unsa may sulban ni itong ginabuhi. Dili gusto si Jesus nga ang iyang pagtulunan mailalom.
Nasabtan ba nato? Dili gusto ang Ginoo nga iyang pagtulunan mailalom og mas dako Ginoo makita tong daan nga pagtulunan. Na ako pangutana, asa may mas dako anang tapak o sa gitapakan? Dako ang gitapakan o gamay ra ang itapak. Sakto ba? That's why ang tubag ni Jesus dili pwede nga magtabas mo gamay anang bagong biste o itapak dihas daan nga naman. Mas makita ra gyud og dako ang daan. Buot pasabot ana, ang inyong mga pagtulunan ba, mga katigulangan ba, makita na naana mo ni Kristo. Unya, kuhaan na niyong gamay ang pagtulunan ni Kristo. Unya, dayon na pa magyud mo'y gituman sa iyong pagtulunan nga daan. Ang pamutana, asa may mas dako gusto si Kristo nga dako siya ang iyang pagtulunan. Dili ang karaan nga itong mga pagtulunan mo ay atong tapakan kay nabag-o na tanatan ni Kristo. Amin ba? So that's why ayaw i-mix, ayaw ipuna ang daan ng bago. Mas maayong puro bago. Amen? Sa dihang ang prodigal son, ang anak na nawala nga ni langyaw siya, pag-uling niya, kisi na yung biste. Yun ang Biblia, kisi na yung biste. Paniingon ba ang amahan? Nga dali, tapakan na to ni. Dali na mo mga mananahi. Manapak-tapak tayo ning gisi niya. Wala. Niingon ang amahan sa prodigal son. Dali, ang binang maanindot nga biste. Nga naman, ilisan niya bago. Huwag pasabot na itong mga kisi. Kuhaon dito tanan. Huwag ilisan o puros bago. Amen? That's why dili pwede na itong i-mix kung naatay mga pagtulunan sa karaan at mga tigulangan nga dili o yun sa pagtulunan sa Biblia sa pulong sa Diyos. Nang, hubuan. Hubuan na ito ang pagtulunan. Nga naman, dili gusto si Jesus nga mas mailarag yun ang itapakan. Gamay ra kay bili na ito ang pagtulunan niya. Kaya atong tapak-tapakan itong mga daang pagtulunan. Dili siya gusto ana. Gusto siya nga hurot yung kabako. Amen? Now, dili po pwede igsoon. Nga gisinanaan ang kagbago. Ikaw ako, gisinanaan ang kagbago. Prayo tas prodigal son. Giilisan tag maanindot nga bisti-bistis pagkamatarong. Dili pwede nga humana kag ilis, bisti pagkamatarong, and then, imo na pong patapakan sa daan. Nakisi na po na yung bistis pagkamatarong. Ngunya, itapak tong daan nga gamay, magtabas na po kagamay sa daan, itapak diris bisti nga bago. Dili ka kung pwede nga naman. Iyon ang Biblia, walay angay. Tinoon? Ingon diri ha? Sa lain translation ani, kay ang bagong panapton mukulo, apan mukulo man o budako hinuon ang gisi ni. Sa lain translation ani, basa nimo sa Lucas, sa Marcos, na yung mga bersikulo dias babaw, babasa nimo sa Lucas o sa Marcos nga, mahimong walay angay ang maong bistik. Dili mo bagay. Buot pasabot igsoon, kung naanaday ta ni Kristo, naanaday tas pag-alagad sa Ginoo, ayaw nagbaliki ang imong daan nga kinabuhi. Ginagmay lang bitaw ni pastor. Kani ramanggod. Kana ramanggod. Ginagmay ramanggod ni. O, gitapakan nimo bago. Imong gihaklapan og mga daan nga kinabuhi. Then, ang mahitabo, walang angay ang atong pag-alagad. Dili ka maangayan. Bisan sa mga tao, masawayan ka. Mahimo ka kapandulan. Amen? Pagtanaw na, Kristohano na siya, naalagi na sa itapak. Muanak pa, muanak. Daghang anak-anak. Muna siya, nga dili pwedeng iipon ang daan o ang bago. Kay maila. Bisag asa yung itapak na iso, naag yun, mahalata yun, maila yun. Bisan pag dako ang kabaguhan nimo karon. Nya, naa kay gamay nga gibuhat nga mga daang kinabuhi. Mailhan gyapon ang tapak ug mas mailano hinuon ang kanang ginagmay ra nimo nga gibuhat.
nga dili maayo, mas mahalata Ginoo. Na mo na itubag ni Jesus. Ano man, ikumpronta niya ang mga tinunan ni John. Dili pwede nga mag-apply mo ng daan. Dili pwede nga mag-apply mo ng daan. Nya, naabot ko, ano man, dili man mudawat ang mga Pariseo sa pagtulon ni Jesus. Ang ilarang yung dumaton, gaturo man yung balaod ni Moises. Di naman sila mudawat sa grasya nga si Jesus naabot nila. Sa wayon man nila si Jesus. Kanapa yung mga tinunawa na manghinaw, kaon na dito ay hinaw. Grabe no, usog kayo silang naway. Nasabtan man nato ang biste, Christian, binistihan na kami ikaw ako biste nga maputi. Apan ayaw na siya o pabuling-bulingi. Kay mailhan ang tapak. No? Ayaw baliki ang kanaan mong kinabuhi. Ayaw baliki ang mga patuo-tuo ang karangan nga wala sa pulong sa Dios. Kaya mahalata, mailhan, masakpan gyapon ta sa Ginoo. Last nga sabihin ni Jesus in verse 17. Og walay tawo nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bagong bino. Kay kung himuon niya kini mabusbos ang sudlanan ug unya mausik ang bino ug badaot ang sudlanan. Apan ang bagong bino isunod hinuon sa mga sudlanan nga bag-o aron dili badaot ang bino ug ang mga sudlanan. Wow. Nindot na kayo ning sabingaya igsoon. Sa mga palahubog nindot ni nila. Kay mo ni himuon nilang lusot na man lang gid ini. Bino. Igsoon, na sila kultura may sa life. Kultura nila, magtipig sila og bino. Na sila purpose ana. Ang bino gihimo nilang medicinal purposes. Kabantay mo ni Timoteo in 1 Timothy 5:23 ba na nga ningon si Apostol Pablo ni Timoteo. Timothy, ayaw lang pag-inom og tubig lamang. Pag-inom og gamayng bino para sa imuhang kutok-kutok. Ang bino, ang fermented nga grapes o paras, kung madugay dahil siya, mahimo siyang medicinal. Kana pang makatambal. Mahimo siyang murag himughan. Dili purpose na magtigom sila bino sa una, panghubog. Dili soon pang medicinal purposes. Medicinal purposes. Ilang ning himuon. Unya, ang ilang tigumanan dili botilya. Ang kanasudan na standuay, emperador, dili botilya igsoon. Ang sa ilang tigumanan, panit sa kanding. Gitawag nila nag wineskin. New wineskin sa English anak basa nimo, new wineskin ang tawag anak. Nganong new wineskin? Panit na siya skanding nga ilang kanang panit sa kanding ilan ang gikuha ng unod ana, gihuslot ng puros panit, and then ilan ang gitahi. Gidubli nila ng akob. No, ang lugar ang tumoy sa pikas kung tabaso na kana magtabas ka na maglitson og baboy, tabaso mo na. Do. Pag-akob nila ana, ipalabaw nila diris pikas nga panit nga dili gyud pwede nga ang puros tumoy nila maoy nag-abot kun dili galukod sila. So di gyud kagawas ang bino. Mayo kayong pagkatahi nila. Unya kalatawan kayo sa una nga magkabo sila kay mao pud sila nang tubig gawas nga bino ang isulod. Sudlanan pud nila tubig mga buo sila. Wa pay tipod. Nang nauna gyud panit skanding kay daghan sila kanding ug kaniro. So panit skanding lang gihimo. Kalatawan kayo kay magdala sila tubig unya ang porma kanding nga gibalabala. Napay tiin. Kay gihuslot ra man ang panit. So ila lang giporma nito. So gabalabala sila gibutan ra kabiba. Unya kanding nang makita nimo dili ka identify nga ang sulod na tubig or bino. Kay kanding mo. Kayo ka ito na, nangawat kanding, kabiba na.
Muna ang ilang sudlanan sa una. Panit sa kanding. Apil ra ng balhibo. Apil ra ng balhibo. So di yun halata nga sudlanan. Muna nga niyo si Jesus. No, tanawa niyo si Jesus. Insya, o walay tao nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bagong bino. Nga naman, igsoon, sa study, ang paras o kanang fermented grapes, paras ba, kanang pugaon, sa diyang i-ferment din na siya, magbulo-bulo na siya. Magbukal na siya sulod. Nga ang iyang kabukal, mupainat sa panit ngayang gisudlan. Nga kung punon siya, o bino, ang usa ka sudlanan nga panit, streets ang ihang gidakon. Imbis gamay ratong kadinga, lawas kanding ni butod siya. Kay ang sulod nga bino, muktubo siya. Sa mga agriculture na ani, kasi yung ilkis dito ani sa agriculture, silang layarse. Kani sa fermented fruit juice, nga kanang kuanag molasses. Kuanag molasses na maghimo ka o abono man sa mga tanong. Unya mo tubo na kasulay ko diri gama igsuon katong niapil ko sa DS amlan di nagama ko ana gisagulang molasses gisulod na ko atong mga katong mineral bang gagmay nga atong kuan gani sa anniversary na to diyan ako gipang sulod ang kuan na humana ba giduga na agoy abtan og 1 week tingala kung pirti na mamugawa diri sila lang simbahan ug ngano nang buto-buto maron. Yung man, buto mo rin. Agoy, kay pagtanaw ng igsoon, nabungkag na itong sulanan, niburot ang sulanan, katong yung taklob ni, hasta katong sulanan, wak nag-iangay. Imbis naman na sa mga kuwan, kanal-kanal to mineral, wak nag-i-kanal, puros nag-i, murag bulat tanawon. Inaton siya, o street siya, inaning itubag ni Jesus. Insa, dili pwede nga ang bagong bino isulod diha sa karaan nga panit nga naman. Ang karaang panit, ang panit sa kanding uga. Pag uga niya, wala na na say kapasidad nga mo streets kana bang mo adjust mo expand. Ang bago nga panit sa kanding, kung muna himo lang sulanan bago, mo streets siya o kanang mula siya guma ba? Kapantay ka ng bagong inihaw. Nga kanang papisag, kanang baboy. Mura guma. No? Gilitson doon siya. Paki ito kaya siya. Pero pagkahanginan, nagkauna ka guma. Kapit po pong inimunta mo. Inaana ang bago nga panit. Wa-adjust siya. Sa tayo na ito na-explain. Ganun mo yung ni Jesus. Kinahanglan di ay igsoon nga ang sudlanan mabago. Kinahanglan day ang sudlanan mabago o ang makabago sa sudlanan si Jesus. Ikaw na o ako ang sudlanan, panit. Kinahanglan mabago ka, ikaw o ako, o usaw mang pagkabago sa dihang maiusa ka ni Kristo. Ngayon ang 2 Corinthians 5:17, kadtong nahiusa niya ni Kristo. Bago na siyang binuhat. Ang daan milabay na o ang bago miabot na. Nganong kinahanglan yung ang bino kinahanglan bagong sulanan. Kay ang bagong sulanan maura na'y maka-adjust. Hallelujah. Kadtong walay Kristo, wala na hiusa ni Kristo, di yun ka-adjust. Amen? Apan ikaw o ako na nahiusa na ni Kristo, bisag walihan pakas bino. Abi mo ang bino, naghulag pa ni sa Word of God. Uy, dili, ang bino, igso dili lang kay inom ang simbolo sa Biblia. Now, mabasa na to ang bino nga Word of God in Isaiah 55 verse 1. Atong basahon, Isaiah 55 verse 1. Mingon diri si Isaiah 55 verse 1. Ang ginumingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom, bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon, palit kamo bino o gatas nga walay bayad. O di ba?
ang bino diri gisgutan sa Isaiah 55 verse 1, word of God, pulong sa Dios. Isadali mo kamong giuhaw, palit mo diri. Asa man kag palit nga walay bayad. Kanirang bersikulo nga nag-ingon, palit kamo nga walay bayad. Hala. Naaba sa mong bersikulo? Naaoy, sa palit kamo bino ug gatas nga walay bayad. Kasulay ba kag palit nga wala ni bayad? Kawat man na imo ha. But sa butan kawat man na. Imong gikuha ya wa kay bayad. Palit diri walay bayad. But pasabot ang pulong sa Dios libre. Amen. Libre ni sa mga mudawat ni Kristo. Libre. Apan ang pangutana. Ikaw ba kung asudlanan? Bago ba? Kay ang sudlanan nga dili bago, kunya sudlan kaning word of God, mubuto ka. Kaning word of God, sa dihang makabot na rin imo kasing-kasing, dili ka mahimutan ani kung dili ni masulti. Hala, kabantay kas mga palamubog sa bino? Nga sawa pa sila nakainom, mukoy kayog namong og hilumon. Apan sa diyang nakainom na. What is your name? Mag-in-English na. No man. Di ka man mo English. Kabalo na mo English. No. Naa siya'y spiritual application sa bino po nga word of God sa atong ginabuhi. Nga sa dihang masudlan dayta sa word of God, no? Mahimo kang tabian sa iyang pulong. Dili ka mabusbus. Kung bag-o, apan, muna hinumdumi, yun si Jesus, apan, nayapan. Kung dili bag-o ang sulanan, pusngi yun, mabusbus. Why? Kaya di man siya ka-adjust. Ngayon di siya ka-adjust, sakit kayo ang pulong sa Diyos. Pagbutangan na gani kas pulong sa Diyos, kaya dili ka bago, wa ka na hiusan ni Kristo, ay mabusbus. Mausik ra ang bino nga imong nadungog. Imo ra mang ipangpuswa. Ay puwata niya, pastor. Ay tudloy. Di ba? Di man ka-adjust, dili ka dawat, so dili ka-adjust. Mao ni ang senaryo sa mga Pariseo. Samtang gawali si Jesus, di sila. Mangita ron sila pagi nga madakop si Jesus, mangita sila pagi nga mapatay nila si Jesus. Tanawa? Naman puntaan na usahan. Nga kung dili mo tabago sa una, di ba? Kusog ka kayo musupak sa pulong sa Diyos. Kaya wa ka na hiusa sa Ginoo. Wa ka na hiusa ni Kristo. Kusog kayo kang kumbati. Buot kag dibatihanay ka. Dili ka ka-adjust. Apan ang nakanindot kung bago ang sulanan na iusa ka ni Kristo nga naman, kabalo kang mo-adjust. Pagkabati mo sa pulong sa Diyos, sakit kayo, ka-adjust ka. Buot pasabot, mas stress. Ang imong pagka-ikaw mas stress. Kabalo kang mo dawat. Bisag correction, kabalo, oh, thank you Lord. O diba? Sama kas bagong panit. Ang pangutana, wa pa bay daan. Basing ay tapak dihang daan sa imong pagkabago. Kay kung naitapak nga daan, ang bago nga panit mo puswa ang daan. Kay mas tago ang daan kaysa bago. So mas unang makisi, buswak ra. Munang dili pud pwede nga sa imong pagkabagong sulanan karon, sagul-sagulan nimo tapak gihapon og daan nga kinabuhi. O daan nga mga pagtulunan. Nga naman, mapuswak ra ang pulong sa Dios. Dili mapuslan ang pulong sa Dios. Daw walay sama ibili nga sadyang nasulod na ang pulong sa Dios. Apan wala nagpakita og kabaguhan. Kay duna pa day daan nga natapak, daan nga panig. Mao ni ang mga Pariseo o mga tinun-an ni John. Muna ang problema nila. Ang problema nila, muna ang nitabo. Giipon nila ang daan ug bago. Dawat po sila ni Jesus, ay ang pagtulunan ni Jesus, dawat po sila sa pagtulunan sa mga Pariseo. Kung imo isang sabton, sa atong ginabuhi, nagdawat tas Ginoo, Ginoong Jesucristo, nagdawat tas yung mga pagtulunan, unya, naabot tayo gisunod nga pagtulunan sa mga kakaraanan. Puswak ang pulong sa Dios, dili puslan.
ang gusto sa Dios nga ang iyang pulong mobalik kaniya nga puslanon. Nga dili masayang ang atong nadungog. Nga kanang bago kang sudlanan, gusto ang Dios nga mapuno ka. Gusto ang Dios nga sa iyong pagkabago, ikaw ako, mapuno ka sa pulong niya nga naman, kaysa diyang mapuno ka siyang pulong mura kag hubog. Musulti na kas iyang mga pulong. Yang matingala ng mga tao nimo, unsa man ni siya? Sa una hinuman kay di kabalong wampo sa una. Di kay kabalong walis pulong sa di kay kabalong asa ng bersikulo, asa ng Genesis. Apan karon na atanawa o. Di ba? Mura kag nahubog. Apan nahubog ka sa pulong sa Dios. Presensya niya. Amen? Ang tambag niya sa Ephesians chapter 5 verse 18, isa, ayaw ka mo paghubog-hubog, kundi pagpapuno ka mo sa Espiritu Santo. Muna ang pulong sa Diyos. Magpapuno ta. Kaya kita ang sulanan. Amen? Ang binong ang gisgutan na Igsoon, naghisgot ka na siya sa Panultihon chapter 9 verse 5, wisdom. Wisdom na siya, ang bino. No? Kung kay wisdom, kay niinom ka ning bino sa pulong sa Dios, tingala ka nga, yun na kay mga pulong nga wala nimo nakatuni sa una. Wisdom na siya. Bino ang hulagway na simbolo ang wisdom. No? Abi na Igsoon, ang bino nga gisgutan sa Dios, kaning gisgutan ni Jesus karon, mao ni ang bino nga makapawala sa imong ulaw. Wala na kay ulaw. Way ulaw na tawana, gawali sige. Ano man, mo ni ang bino nga makapawala sa imong ulawan. Now, na-Christian ka, unya na-mix o kaulawan. Di ko mo po, pastor. Di ko mo wali, pastor. Dili ko natanan kay maulaw ko. Niinom ko siya bino nga pulong sa Dios, unya ulawan. Sige siya pamati sa pulong sa Dios, unya ulawan. Karon, igsoon tudluan ka. Nga sa tanto nimo sigig papuno sa pulong sa Dios, himuon kaning pulong sa Dios nga dili maulawan. Kay makawalang ulaw ang bino. Matod pa sa Taludyan 20 versículo 1, ang bino makahimong sawaan. Makawalas ulaw. No? Napabay na ulaw diri nga Kristohanon siya. Dala-dala sa Bible niya, giingnan sa silingan. Dala-dala Bible. Ito, puntaguan. No? Karon, nailisod na Igsoon kung dili bago ang sulanan. Or kung ang isuro dili po bago. Dili po pwede nga bago ang sulanan, unya ang isuro daan. No? Karon, gibago ka sa Ginoo. Ikaw ako. Unya ang imong ipasulod ng mga pagtulunan, mga daang pagtulunan sa imong katigulangan. Nga wala sa pulong sa Dios. De, sayang ang pagkabago nimo. Sayang ang pagkabago nimo sulanan nga ang nasulod pagtulunan nga daan. Ngano man dili na mo ipikto sa imong pagkabago kung magpasulod kag daang pagtulunan. Kung magpractice kag daang pagtulunan nya bagi-bago na ka sa Ginoo ikaw ako, wala gyapon gamit ang imong kinabuhi. Ngano man unsaon man nimo, unsaon ba paggamit ni Kristo sa imong kinabuhi, nga kanang nasa sulod nimo di man makabagos taw, kay daan mga pagtulunan ang imong nakatunan. That's why kinahanglan ka mo kat-on og mga bago pagtulunan nga gikan sa pulong sa Dios. Muna niyon sa Jeremiah 3 verse 3, tawag ko ninyo ug tubagon ko gyud kamo. Og ipakita ko ang kahibulungan mga butang sukad-sukad wa pa niyo masayri. Amen. No, napabata diha? Unya ang bino diri Igsoon na ay laing simbolo sa bino diri kasuko sa Ginoo. Ang laing simbolo sa bino diri dili kay wisdom kundi kasuko sa Ginoo. Jeremiah chapter 25 verse 15. Padalaan niya gubat ang nasod. Padalaan niya gubat ang mga nasod. Ingon nga bino. Sa pinadayag na apoy gisgutan yung panaksan. Mga panaksan, mga bino. Bino sa iyang kasuko. Iyang ipahungaw. Subot pasabot nga ang Dios
masuko siya kung ang sulanan dili mabago. Masuko pod ang Dios nga bisan ang sulanan bago, unya ang gisulod daan. Masuko ang Dios. Unsay may tabo ini? Ang giingon diri mabusbus. Niyon diri sa balita ha. Yun sa niya paggamit Matthew chapter 9. Yun sa diri ha. Apan ang bagong bino isulod hinuon sa mga sulanan nga bago aron dili madaot ang bino ug ang mga sulanan. Abi nimo duha ka buok madaot. Imana ni ako ni explain. Duha ka buok madaot kung imong giipon ning daan ug bago. Unang madaot sulanan, ikaduhang madaot ang gisulod. Now, kung imo ning iipon, mo ning nga title ato dili pwedeng ipon. Kay kung imo ning iipon, ato tas unang madaot ang sulanan. Ang sulanan, ikaw ako kastigohon sa Ginoo. Di man ka ganahan kastigo. Amen? Apan nganong i-mix man nimo og daang kinabuhi ang gibag-o na sa Ginoo. Di ba mo na giingon sa Dios sa 1 Corinthians chapter 6:19 o 3 verse 19 nga ang inyong lawas templo sa Dios o puy-anan sa iyang Espiritu Santo ang mulaglag sa templo sa Dios laglagon usab. Unsa una kastiguhon ang atong lawas. That's why doon na tayo mga balatian, doon na tayo mga kasakitan nga naitabo sa atong kinabuhi. Nga naman ibus-bus niya. Nga naman naulawan ang sasulod. Bag-o ang sasulod, nasulod. Apan ang daan, ang sulanan daan man, di naulawan ang pulong sa Dios. Naulawan ang Dios. Sadyang maulawan ang Dios, ibus-bus niya. Duha ang malaksi. Duha ang mabus-bus. Ang ato ang lawas nun, makastiguhan ta. Kung atong ipon-ipunan ug daang kinabuhi ang atong pag-alagad, kung atong ipon-ipunan ug daang pagtulunan ang atong pag-alagad sa Dios. Nang susihon din atong Biblia. Munang natay GDC 12 primary teaching. Isusihon nato kung unsa jud gitudlo sa Biblia sa mga nagakalibog natong mga pangutana. Muna nga bantaya makastiguhan ta sa Ginoo. Kung sudlan nato daan ang bago na niyang gisudlan. Ikaduhang madaot ang gisulod. Dili lang kay ikaw makastiguhan ang imong lawas, kadto pong gisulod. Unsa man ang gisulod ya? Ang pulong sa Dios ug ang Dios maulawan ang Ginoo. Ug mahimo kang kapandulan. Ang ingon sa Biblia, kung ikaw ang hinungdan, napandol ang uban, may pahigtan kagalingan, ilabog ka sa lalong, lawod kayo. Nga naman kay naulawan ang Diyos, naulawan siya. Sa inan ka maapil biya ang Ginoo. Pagbuhat kuno mga dilimayo niya, makitaan ka sa mga kauban nimong magtuto. Di ba maapil ang Ginoo? Maapil ang presensya sa Ginoo. Ingon siya kay Christian. Apil si Christ. Ingon kay Kristohano, dinapil si Christ sa dihang nagbuhata o mga daang gawin nga itong ipasunod sa itong kinabuhi. Ingon sila kay mga Kristohano, niya, mukuan pa di ay ana, mga pagtulon-ana. Mukuan-puan pa di ay ana, mga pagtulon-ana sa katigulangan. Ingon kay mga Kristohano, apil ang Ginoo. Maulawan ang Ginoo, muna nga, ibus-bus niya ang sudlanan. Walay dili maayo ang mahitabo na nungon sa atong kinabuhi. Di may napabata diha. Munang jadi si pabili, ayaw ipuna ang daan ug ang bangko. Kabalo kang mulain. Kabalo kang musiparit sa daan ug sa bangko. Ayaw pagpabilin sa daan ug ayaw ipon ang daan sa bangko nga gibago na kasino. Kay kung mahitabo na mga busbus kunya ang mga gituhan nimo mga panalangin. Mga usik-usik ra unya nga nagtuo ka papanalangin ta. Apan nga usik-usik ra.
kay iya mangibusbos o walay mapusla. Magampo ta Ginoong Dios nga magdawon sa tanan. Salamat sa imong pulo nga nagpahinumdum kanamo nga dili pwedeng ipunon ang daan ug ang bag-o. Kinahanglan na walay tapak ang among pagkakristohanon o dili pwedeng magpabilin kami daang pagkasulanan. Kay kung magpabilin kami daang pagkasulanan, dili kami kabalong mo-adjust o daw mubuto ang among kinabuhi kung makanuong kami sa imong pulong. Daw di mi kapugong sa among garbo kung magpabilin kami daan among pagkatao. O Dios, sudli ang amo ang pagkasulanan sa pulong nimo nga nagsimbolo bino sa imuang wisdom nga sama sa imong gingon sa Proverbs 9 verse 5, wisdom, kaalam nga walay sama o Dios. Puna kami Ginoo aron nga bisan unsa pa nang isulod ni Satanas nga mga karaang mga pagtulunan, dili na gyud kami makadawat kundi ang bagong bino na ang bagong pagtulunan mo na ang pagadawat ng Dios. Tugot amahan nga nining tibok sa DC family, makatuna namo ang pagsusi sa imong pulong nga mao kini mga bagong pagtulunan, bagong bino nga among pagasundon sa among kinabuhi. O kung doon na may mga daan pa nga pagtulunan sa among kinabuhi nga wa pa na muna biyahe, o Dios, pakita kami sa maong mga kasaypanan o amo Ginoong pangayog pasaylo ang tanan namong mga nahimo nga mga daang gawin. Ug among mga daang pagkinabuhi, daang mga gawi, pasaylo kami o Dios. Nga nasudlan namo ang bagong sudlanan sa nga daan namong mga paggawi, daan namong pagkinabuhi. Tuguti amahan nga mawala sa amuang desire ang pagbuhat sa mga daang gawi, mga daang mga binuhatan nga dili mahimut-an nimo ug tuguti nga mabuhat namo kung unsa imong gisulti sa imong pulong. Salamat o Dios, pasidunggan ka sa walay katapusan. Ikaw naghatag nimo ang kaalam, busa ikaw ang angay mo dawat sa mga pasidungo o pasalamat. In Jesus Christ we pray. Amen.